Pag-ampon alang sa piniliay, makagagahong nga Amahan, Ginoo namong tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat sa tanang grasyang nadawat, nga bisan pa sa among kasaypanan, ikaw nagpabiling mapinanggaon kanamo. Wa nimo kami pasagdi sa tanang higayon. Imo pa hinuon kaming gimahal, ug gibuligan sa grasya sa tanan namong panginahanglan. Dungga kami Ginoo, dungga kining pangamuyo alang sa hapsay ug matarong nga eleksyon. Nanginaot nga buligan mo kami sa grasya sa imong kahayag aron masabtan namo ang mga kamatuoran. Hikapa ang matag kasing-kasing nga mubuhat og angay ug tarong alang sa nasod ug alang sa tanang katawhan niini. Ginoo, ikaw ang among kadaugan. Ihatag kanamo ang imong kadaugan nga sa gugma ug panaghiusa sa tanan, kami mahimong mananaog. Hatagi kami og kaligdong ug katakos nga mobuhat og tama tungod kay gibati namo kini sa among konsensya. Hatagi sad kami sa kalingkawasan gikan sa mga bakak, gikan sa mga kasamok, ug mig-una kami Ginoo nga mobarug alang kanimo. Atubangan sa mga hagit sa among pagkatawo, nga mobarug kami alang usab sa among isig kaingon ug sa tanang higayon nga mahimo kaming ligdon sa imong atubangan. Ikaw ang among Ginoo, magpasakop kami sa imong gugma, sa imong gahom, tungod kay ikaw lang ang tinuod nga Dios nga among giampuan, magbubuhat sa langit ug yuta, labawng gamhanan sa tanan. Walay imposible kanimo Ginoo. Hatagi kami og kadiugan aning maong kasamtangang piniliay. Tabangay kami. Amen.